Usay mo si! Wa pa magaling may agi na sige na mong dilingkod yan, nga mo si na mo? Sir, dako-dako na magud mong agi, sir. Asa may dako daw ana daw? Dako kag mata? Ayaw pag-ana, sir, mag nakaminos makasamong mga pobre. Mauga no, kay pobre man mo, maning kamot mo. Guys, gutom naman kaayo kamo. Paita gyud aning dili ta libre oy. Init pa jud kaayo. Wala ta kay matay amo dre. Sige, may pano. Tara. Oy, kamaayo ninyo no? Naglingkod-lingkod ra mo dra? Kinsa ingon na maglingkod-lingkod mo dra? Ay, sir. Nagpahuway raman may kadali, sir. Init, magud kaayo. Boss, basig na kay pang snacks ya, boss, ba kay gutom jud kaayo. Unsa snacks? Wala biya nas kasabutan. Pagtarbaho mo gisulduan biya magtarong sa mong papa. Sir, kadali lang gud sir kay nalipong mo gud kong kauban sir. Wa ko'y labot, bisan pag maunsa mo dra. Kaya pod paging anak, sir. Dili man may robot. Panarbaho mo, bantay pagbalik na kog lingkod-lingkod ra mo dra ha. Sige, sir. Uy pa, naram day ka dra. Naunsa gipasagdaan ra man nimong mga tao dito. Naglingkod-lingkod ra dito. Usay naglingkod-lingkod, kaya ako man to sila gipatrabaho dito. Tarbaho gihapon nangayo mga ganig snacks. Sige, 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 tuwa na to ta. Hoy! Sama na yung trabaho ka, nagsige ba magpundo diha? Boss, nagpahuway raman may boss. Kinalipong na ko. Gutom na magud kaayo. Tagigutom man ka, dapat ting uli unta ka. Di kay nagdaa ka diha nga magsweldo ko kawaga po ka nagtrabaho. Sir, nagpahuway raman gud mi sir kay sakit ya kong likod ba. Patarbaho ana, gisulduan nagtarong nimo ba? O sa may plano gyud ninyo, banarbaho mo o manguli mo? Sino mo magpundo diha? Sir, yes, sige nisog sir karon na bitaw sir sakit ya kong tiyan sir ba. Wala ko'y labot, tumusakit na imong tiyan diha. Ang importante kay imong kag moduty ka ning akong sagingan, moduty ka dili kay magsige kag lingkod-lingkod diha nga nagsweldo ko nimo. Ay kanang, sir. Masiin na lang kong ipalit ni mo kanon, be. Bisag pang palit na dyan ako, sir. Hoy, Charmina, dili pwede sa ko na magsiisi. Kung gigutom ka, uli sa inyo ni balik na trabaho dire. Wala magbubuga sa balay, sir. Pasiiha lang ko, sir. Usay mo si! Wa pa magaling may agi na sige na mong dilingkod diha nga mo si na mo. Sir, dako-dako na magud mong agi, sir. Asa may dako daw ana daw? Dako kag mata? Ayaw pag-ana, sir, mag nakaminos makasamong mga pobre. Mauga no, kay pobre man mo, maning kamot mo. Basta walay si may tabo ha. Napagani ito maisan ako dito pati magluta pa oh. Usa man yung kitapok naman mo din tulo. Ang uban lang dito sa maisan. Di ka magtapok mo diha sige na mo lingkod. Sige sir, manarbaho mi sir. Kana panarbaho gid mo. Kay pasiganahan ba kung libre niyo kumain di kay magsikira mo lingkod diha. Wa mo na himong trabaho. Tarungan ninyo na yung trabaho, karong ganahan po kumusweldo ninyo, upupakaon ninyo. Pagtarong mo ha, bantay jud ka nako.